sa unsaon pag-ampo. Nakadungog siya o nakakita sa mga milagro kay bulungang mga butang, bisan mga paghingilin sa yawa o Dios. Nakakita siya sa gahom ni Ginoong Hesus. Apan amo usab nga nakita ang nabasa o Dios nga misulod si Satanas sa iyang kasing-kasing ug gitalikdan si Hesus nga maoy arang unta makaluwas niya ug makausab niya. Nagampo usab ni o Dios nga imong panaligdan gikan sa gahom ni Satanas. Sama siya sa leon nga nagbulog nang itagtok bunon o Dios. Sama siya, gihulagway siya sa mga pangulo sa gamhanan nga naa sa kawanangan ni Dios. Tudloan niya ang tao nga musupil sa Dios. Tudlo imi diya sa pagka masulundon o Dios. Tudlo imi ingon nga nagdawat mi og bag-ong binuhat nimo o Dios. Doon na may Espiritu Santo nga kanunay nag-awag ka namo diya sa pag-ampo, sa pagpangaliupo o Dios, diya sa pagigugma sa among isig katawo ug diya sa pagkinabuhi nga balaan. Tudlo imi o Dios ingon nga ang inkompleto nga pagpadayag sa imong mga pulong o Dios mao ning dalan nga diin gusto nimo subayon namo o Dios. Dili mi magsalig sa among kaugalingong katakos. Let it be, O Lord, that sumala kasi mo magpulong at kinanglan mo ampo may aron dili mi mahulog sa tentasyon. Sa salamat sa mga bana karon nga niya diri ang yawa padayon nga nagapanglihok sa matag kinabuhi o Dios, sa mga matag pamilya, sa matag gagmay, mga gagmayng kabataan. Ang imo lang gahom o Dios ang makapanalipod kanila. Ang kalibutan karon nagkasamot og kadautan. Daw gusto na isalikway sa tao ang bisan unsa nga matang sa pagkamatarong. Dunay mga pagpangwali diha sa social media. Apan daw wa ni panumpalingas daghang mga tao, mga paglingaw-lingaw, mga entertainment ang naa sa nauna sa tao. Basta nagampi ampo ni Lord that the Spirit will convict the sin of the world. Nagampo ni Dios nga ang iglesia, ang simbahan padayon nga magabarog diya sa pagkabalaan, diya sa pagkaminumpuon, diya sa pagdayeg pagsimba sa tinuod nga Dios nga mao sa Ginoong Hesus. Then naglingkod siya sa tuong kamot sa Dios ug padayon nga nagaliupo. Salamat din tanan o Dios. Salamat nga as we pray, O Lord God, as we reject and cast out and cancel the works of the devil, ingon sa Romans 16:19, and the God of peace will soon crush Satan and we will crush him underneath our feet. Among tumdan, tunuban o Dios ang buhat ni Satanas, ilalom sa among mga tiil, dili sa among kaugalingon apan tungod sa authority ni Jesus. Salamat, Lord God, that we will be useful, O Lord, sa mga tao that they are being influenced by the works of the devil in their lives. They were being deceived. Na ilalom sila sa pagpanglimbong o Diyos. Salamat nga ang maayong balita magahatag ng kagawasan ngadto kanila ang Espiritu sa Diyos magadala kanila ang katutuhan o pagigugma ni Ginoong Hesus. Salamat ning tanan o Dios. Salamat ang bililhong dugo ni Ginoong Hesus magoy nagahugas sa among mga sala. Siya ang nating karnero sa Dios din nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang Pangulong Pari na padayon nga nag-ampo ng naliupo alang sa iyang katawhan o Dios. Makininggyan po, salamat nga ang among kasing-kasing mamahimong consecrated alang sa imong gibuhaton, ang among lawas o Diyos mamahimong galamiton, ang among mga mata, among dulungog o Diyos will not be a gate diin ang yawa o Diyos manimuhat sa among kinabuhi. Salamat, patuloy be victorious o Lord. Salamat nga ang kinabuhi ng madagayaon na namin Ginoong Hesus mao'y madayag o makita sa among kinabuhi sa matag pamilya o bisan pa sa mga kabatanunan. Amo kiningi ang po Diyos ng ngalan ni Jesus. Amen.